Ang giawhag ni Kristo nato kinahanglan tang magbantay kay inigabot god sa Ginoo nga labing gamhanan sa atong kinabuhi. Ang unang mahitabo mao ang dili maayong hitabo, kay ang una ganyang buhaton iyatang patyon. Mao dyan ay una, nigbalik niya ang atong masinati, patyon kita niya. Niya siya, okay na mo. Okay na mo nga mubalik ang Ginoo? Okay ra. Muna yung Ginoo, ay gin mo kumpensa, pagbantay gid mo. Kay inigbalik niya, iya usatang patyon. Nga inighuman yag patay na to, iya dayon tang hukman. Buhion ta niyag balik ngatong kalag di man na mamatay nya hukman dayon ta nya adto dayon didto ang final judgment adto batas impierno nga mao ang final death or adto batas langit ang final life yang gitawag eternal life or adto batas impierno nga mo'y gitawag og eternal death. Asa man mo gusto nigbalik sa Ginoo? Sa langit. Langit bantay mo. Nya mura kuno tag mga sulugoon, nya milakaw ang agalon, nya paglakaw na niya, iya tang gibinlan og mga buluhaton. Unsa man ning mga buluhaton nga iyang gibili nato? Karon sa atong pagsangyaw 2021, gipahinomduman ta, focus ta karon sa bunyag. Kay ang dako kunong hitabo diri sa Cebu nga historical kaayo mao ang unang misa ug ang unang bunyag. Nya ang unang misa way pizza nga na-determine ang gibutang ra event Easter Sunday adtong 2021. Pero ang unang bunyag gibutangan gyud pizza April 14, 15, 21. 2021 ta kung isulti ganiha. O 1521, April 14, Abril 14, 15, 21. Mo na unang bunyag nya. Mo na karon ang focus nato bunyag. Pag bunyag nato, mura dayon tagibiyaan sa Ginoo, iyatang gitagaag trabaho. Nya unsa may trabaho nato pag humagbunyag, na membro naman ta sa iyang simbahan. Kana bitang inighid-hid sa pari sa diri sa kuan bata. Mao na siya ang paghatag natog assignment. Unsa may gi-assign diha nga mahimot ang pari, propeta og hari. Mao ra gina, pari, propeta og hari. Nya kun ato na siyang buhaton hangtod gyud inig kamatay nato, nangandam ta. Unsa may trabaho pare? In general, ako lang ning i-summarize, mao ang double A ang ako anang kuan, ang ako anang abbreviation double A. Unsa may trabaho pare? Ampo og antos. Kana bang magsigi ra jud kag ampo, magsigi kag antos, hangtod jud ka mamatay. Kana congratulations. Pasar ka na. Pero magsigi gani ka og negosyo ra gyud, wa nay ampuay nya human dili pa gyud muantos, sige reklamo, impierno dayon ka na. Nya kumusta man mo ron? Katuman mo na. Wa. Ikaduha nga function ang pagka-propeta. Double S. Sangyaw sa maayong balita og saksi sa maayong balita. Kana bang ang mugawa sa atong bakba, pulos bitaw pulong sa Ginoo? Kamo mga ginikanan sa inyong pagtan-aw sa inyong mga anak, unsa may inigsulti ninyo sa inyong mga anak, unsa may mga pulong inyong gamiton, pulong sa Ginoo. Tubag. Inyong pahiyom lang muna ako. Dili lagi ko amahan. Anong inyong sa kong iapil, nga umang ko'y anak. Kamo ba? Akong ipangutana, maginikanan, minyo, magay mong mga naong.
Pulong Diyos Ginoo. Kung ang imong anak tapulan, unsa may pulong sa Ginoo para sa mga tapulan. Kung ang imong anak kugihan, unsa man say pulong sa Ginoo para sa mga kugihan. Kung ang imong anak bright kaayo, unsa man say pulong sa Ginoo para sa mga bright. O kung ang imong anak bugo sad kaayo, sige lag kahagbong, dako pa gyud kay kaon, unsa man say pulong sa Ginoo para anang klasiha. Kamo sa mga asawa ngadtos inyong bana nga ris asawa, pulong sa Ginoo mo'y gamita. Kung ang imong bana nakakabit, unsa may pulong sa Ginoo para sa mga nangabit. Kung ang imong bana buutan kayo, unsa man say pulong sa Ginoo para sa buutan. Kung ang imong asawa yaw-yawan kayo, unsa man say pulong sa Ginoo para sa mga yaw-yawan. Ang inana ba? Ang pari sad nganha ninyo, no? Unsa may pulong sa Ginoo para sa Kristan, ngadtos lektor, ngadtos choir, ana, aron mudako yung kolekta. Mo na siya. Dili mudako ang gugma. Muna sangyaw nya saksi, puy-an. Inig-ingon nimo sa imong anak, kabuha ay gimog pamakak, bantay mamakak mo. Ikaw sang gasulti, di ka bakakon. Na siya. Ayaw mo pagsigig tanaw ana dihang TV. Nga ikaw, wa ka magsigig tanaw na imong cellphone. Ana. Ang pare mo ingon sa Kristan ka mo dong, ay di mong sigig panguhaan ng kwarta. Nga ako wa sa kumusod sa akong bulsa. Ingka mas dako pa man ng imo pa der. Pila ra man ning amo der, sincere man ni. Na saksi ba? Saksi. Musaksi ka. Imong pamatud-an sa imong buhat. Nya ang hari, double G. Giya o gugma. Mugiya o mo higugma. Ika na bang magdakas imong mga anak, magdakas sa imong mga kauban, magdako sa akong mga parokyano, uban sa gugma. O di na ganit ko mahigugma ninyo, sa may buhaton, badlunga ko, na Father, wa naman ka mahigugma. Ana, haron mabalik ko sa tinuod nga paggiya sa parokya diha sa gugma. Nga unsa maning taong nahigugma, maningkamot yon nga malipay ang iyang gihigugma. Muna kamo mga ginikanan, kamo may giyas inyong mga anak, paningkamot mo nga malipay ang inyong anak. Dili kay magbuol kung magsigig dagandagan imong anak diha, sigdagandagan, ayaw hapaka. Nalipay na gani na, nya imo pag yung hapakon, muhilak na noon. Kung ang imong anak gani, 12 pay edad, gusto nang manguyab, ayaw pugngi, papanguyab ba? Kay malipay man na, imo naman hinoong pugngan. No sa man yung papanguyabon, ini ka 30 ang edad, wa na ginoy manguyab na. Bati naman kay nagnaong, nya ra tulo na sad kay nas tanan. Nya magsige na sa kag-ingon, nus amang ka maminyo day oy, nus amang ka maminyo agok kitag liwat nimo. Imo pa nang gipasugod adtong 12 tingali 18 ana. Nanay liwat. Pero giya ka. Tudloi, giya man ka. Tudloi siya unsaon pagpanguyab. Ipasunod si Mama Mary. Kay si Mama Mary, naminyo siya, 14 may iyang edad. Nya gisayuran to, 12 may edad. Unsa man, putli. Si Saint, kisa man tong usa, nga Elizabeth ba to, Hungary, nga 12 sa iyang edad, giminyo gyapon siya. Nya pagka 14 iyang edad, kasal sila, nganak dayon siya upat o tulo ba ito kabuok. Nya patay din siya pagkaedad og 24. Pero porting santos santos kayo kay nga naman giya lagi ka sa kasantos. Pero naay gugma ang paggiya. Dili ba ka nang mugiya ba nga bunloto ng anak kusion, ignan tikon ko ang ngati. Ug ang imong anak dili mo gustong mo eskwela, ayaw pabanguna.
Paigdaala na diya. Huwag talag mo eskwela. Basi musugod na siya grade 1, 12 iyang edad. O di, pasugurang 12. Nga mo uban man yung gaana nga size kinahanglan grade 1 na. Nga pwede ramang ginang grade 1 o 15 imong edad. Pwede magani 20 imong edad. Grade 1 ka. Di pwede day. Nindot kayo yung kinabuhi. So sa 20 katuig, malipayon kay siyang galigid-ligid. Di siya mo eskwela. Nya pagka 20 na edad, matured naman, eskwela na siya. O di, malipayon sa siyang ni eskwela, kay gusto naman siyang mo eskwela. Mo na giya out of love. Nya di gyud mo eskwela, i-congratulate kay liwat siya ni Kristo og sa iyang mga apostolis, way mga grado. Pero balaan, kay imo manggigiyahan sa balaan nga kinabuhi. Importante gid ang profesyon. Unya mga immoral kay kinabuhi, kadaghan dihang mga ni graduate og kurso nga nagpuyo-puyo lang gyapon hangtod karon, wa mo dawat og sakramento sa kaminyoon. Kadaghan dihang mga professional na kuno pero nagsigi lang gyapon kinabitay. Di ba? Kadaghan dihang mga estudyante grade 12, grade 11 nangabuntis na kay siging date sa uyab. Unya, hain man ang edukasyon na. Napay mga summa cum laude, pero dagko kayo ron na kurakot ang ilang gibuhat sa atong nasod. Mao'y mga greatest corruptor. Pero mga summa cum laude na, adto pa na mga eskwela, lagyo kayo nga mga ngilngig pa kay mga eskwelahan. Pero unsa may ilang kinabuhi karon, mao'y nagguba sa atong kinabuhi isip nasod. Gani ang kalibutan karon gikontrol aning mga educated nga mga evil people. Wa magtuman sa sugo sa Ginoo. Inigbalik sa Ginoo paninglan ta ani. Nya unsa may giingon diri sa unang pagbasa, inigabot niya mangurog tang tanan. Nya inigkurog nato hastang bukid gud kuno mukurog. Bantay mo diya. Oh, lagi na kulba kay ni Ginoo moabot, pero og nagtuman jud kasi ang sugo, relax kay kastanan. Matod pang San Pablo diri sa unang ikaduhang pagbasa, ingon siya, timan-in ninyo ha, pinaagi ni Hesukristo nahiusa tas Ginoo og iya natang anak, ay inigbalik na niya, igo ra gid tang moingon nga yan ang akong igsuon na nikurog ng bukid, nilinog nagmaayo, tamukan ko ron aning building. Relax kay kastanan, igtamok na, patay din ka, ikamatay na nimo. Sa misunod, kita din ka sa Ginoo. Niya kay buutan man ka nga sulugoon, gatuman man ka sa imong functions as pari, propeta ug hari, diretso dayon ka ngadto sa kiliran sa Ginoo nga di na gid ta mamatay. Mao na karon kay mura maggaduda ko hasta ako naamang kitay kabuang no, gaduka-duka man ta sa atong mga buluhaton isip mga Kristiyanos, mao ni atong ihangyo ang tubag nato sa Salmo. Unsa to atong tubag? Ginoo, pabalika kami kanimo, pakitaa kami sa imong naong og maluwas kami. Pabalika kami kanimo. Muna mamalik taron sa sakramento. Nining panahon sa Adbento, open naman dinhi ang atong pangumpisal. Basta di lang masakiton, kamong nanimba, kada humans misa, pwede gid mo mangumpisal. Kaming duhas Father Leo, mi commit mi ani, kada humans misa, pwede mo kumpisal. Pero isulti lang daan sa ipahibaw daan nga mangumpisal mo. Aron nga ini humas misa, dili mi mo dritsog saka ngadto kay ganahan ba kay mi mo sa kakapoy biyag barog diri. So ganahan kay mi mo pahuway. O na umingon na mangumpisal, amo de balik mi diri. Pangumpisal, balik sa Ginoo, sakramentos kumpisal. Pero atong hinumduman nga kitang tanan mga binunyagan, mga anak sa Dios ug dunay assignment nga mosunod ni Kristo. Ang paghari sa Ginoo nga mo'y atong gi balik-balik og handom nining panahon sa Pasko niya pasiunhan ni sa upat ka semana nga gitawag natong Advent season. Ang iyang paghari gihulagway sa atong unang pagbasa nga purtig yung ninduta.
Pero gasugod ning iyang pagkahari sa dihang matod pa sa unang pagbasa, ang harianong kaliwat ni David sama sa kahoy nga giputol. Pero kanang kahoy nga putlon, sama na tong mangga dias gawas giputol, tanawa unsay nahitabo na nalinsing siya, misalingsing. So naay mugitib nga bag-ong kahoy or sanga, unya kining maong sanga gitawag ni siya og paghari nga mulukop na sa tibuok kalibutan. Kay kadto kang David naging harian para raman to sa nasod sa Israel. Pero kani karon mulukop na sa tibuok kalibutan. So pwede ni natong tawgon nga ang paghari ni Kristo o ang paghari sa simbahan nga Katoliko. Kay ba most meaning sa simbahan akan ang word nga Katoliko? Wa mo kay bawa na. Usas gibasihan anak kaning atong first reading. Mulukop ba? Malukpanon, universal. Mulukop sa tibuok kalibutan. Mo na siya gitawag og Katoliko. Unya dili gyud kuno mapapas ang iya ng pagkahari. Wa nay makaputol. Kay mura na tingali ni siya kamuti. Ang kamuti ba? Kaila mo kamuti o kanang bukot-bukot na sagbot? Mo na mo mga gunahon sa una, mo sa na among tanom. Kanang mga kamuti, kanang bukot-bukot. Og imong putlong punuan ana, di na maguol. Ngano man? Kadtong tuas tumoy mo, muturok man sa to, tuam sa to siya iyang gamot. Nya imo na sang putlon. Ato na sa to ang pikas mo gamot naman pod to. Mulukop ba? Sa tibuok kalibutan. Mauna ni ang simbahan nga gitukod ni Kristo. Way laing simbahan sa tibuok kalibutan nga mulukop. Unya iniglukop niya ang iyang ihatag ang gauna gyud kalinaw. Kalinaw. Naa man say nilukop sa tibuok kalibutan nga pagtulunan pero dili kalinaw ang gihatag pagpinatyanay. Matod pa diri sa atong unang pagbasa, wa nay magpinatyanay didto sa iyang gingharian. Sunan kaana ang bata nga gamay magduwa na lang sa kubra. Unya ang kanang nati nga baka nakanunon gina sa mga aw nating karnero, nakanunon gina sa mga lobo, magduwa na lang sila, magdunga na lang sila pangaon. Nya unsa may pasabot ani? Nga ang mga tinuod nga sakop sa simbahan, ang tinuod nga sakop sa gingharian sa Ginoo, makidaiton, malinawon ang kasing-kasing. Kamo, tinuod ba mong sakop sa simbahang Katoliko? Tinuod. Sure? O niya, malinawon mo karon. Wa magubot inyong utok. Linas. Naagani gubot, di ka membro aning simbahan na. Ang tinuod nga membro, malinawon. Nganong malinawon man? Kay nagsunod na sila, matod pa diri, sa gitudlo sa Ginoo. Matod pa ni Kristo sa atong Ebanghelyo, nagpasalamat ko nimo Amahan, kay imong gipadayag, ngadtos mga way kahibalo, ang imong gitago sa mga maalamon o mga makinaadmanon. Kana bang mga tao nga tag-as na kaigrado, nya dagko na kaayo og mga negosyo, dato na kaayo, kasagaran ana nila din ana sila kabati sa pulong sa Ginoo. Oh. Kasagaran dili sad tanan. Nya kisa may pinaka-edukado nato dinhi karon. Number 1 kanig yung gawali. Okay, pilagod kabuk among gigraduatean. Ako ni-graduate kong accounting. Nya ni-graduate na sa course philosophy, graduate sa course theology, graduate sa course canon law, napadyo ko'y masterals canon law. Labing minus 5 kabuk akong degrees. Patay ta andi ay, maminaw pa ka ko Ginoo. O ako na ingon, ako nagisakto. Mao ni buhata, mao ni buhata, mao ni buhata, kay ako'y sakto. Pero kanang mga way grado, kanang way grado ba? Oy, magsige na yun. Unsa man sir? Unsa man ma'am? O sige ma'am, sige sir. O sige ma'am, sige sir.
sultihin ng mga dagko grado, kani mga dagko na kay pundo, binilyo na ang pundo. Suway sugo. Suway badlong, di ba may sunugon ti kang buanga karon. Yaw kani ipatipi ti kanya. Kaya ti kang ipapatay sa kung sa orasa. Ako ganing gimisahan karong bag-o, anak in town sa akong classmate sa una, na diha gilabay sa garing, dool atong padong sa atong Divine Mercy. Nakakuan mo ato katong na news nga gilabay, gisunog pagyud ang ulo, 29 years old, lalaki, nya gigapos, gipusil og kaduha, katulo ba to, unya gibali pagyud ang kaning tiil. Ngano man na? Tungod na sa mga makinaadmanon o mga dato nga moingon, surang-surang ako, sungag-sungag ako, di ba di ka magdugay? O niya, kay ni sungag itingali, maunay ka ni karong gawali, bantay-bantay mo ani. Pero kinsa may gipasabot ni Kristo nga mga way kahibalo, ang mga mapaubsanon. Kay naa say daghan mga way grado nga purti kapagarbuhon manabiisad og mubuhat murasag mga Ginoo sa ilang kinabuhi. Dong anong sige mamugsugal diha dong ay mig badlo nga diri amo ning kalipay. Maniho dag inyo. Di gid matudloan ba? Ay mo pagsigig suyop kay makadaot na nga kalipay maninamo. Ayla mo panghilabot kay amo ning kinabuhi. Anak day no. Onya. Di ta manghilabot nila. Sila mo'y manghilabot nato. Dayog pangatkats koral. May ragyon nga na koral sa Tinoon. Pero katkaton mangyapon. Pangawaton mang tuwa sulod. Di ba? Daghan sa kayong mga magpaka-maalamon kanadeng yung mga anak nga mga 15 years old, 16 years old, 13 years old, unya kuyog-kuyog dayos uyab, sila rang duha dito sakay-sakay anang motor, ang gagunit sa manubila nga uyab, gamay pa intawon kay mga bukton, ang gagunit sa hawak, gabay sa kay bukton, pero mubo kay short. Nya imong badlongon nga mga inday, undo, mga gagmay pa intawon kay mo, mura pa mo mga manok ka piso. Nipis pa kay mo unod, wala pa mo, di pa mo maihaw. Nya karon gasige na mo tinukhangay. O di gyud maminaw, tan-aw ra nimo. Nga amo ni kinabuhi. Ay, pinawarat-warat dayon ba? Amo ni kinabuhi. Hasta ginikanan di na paminawon. Ngano man mga pagarbuhon. So ang boteng ipasabot ni Kristo gipadayag sa abahan ngadtos mga mapaubsanon. Pwede kag nagpanag-iya kag billions of money. Nagpanag-iya ka og taas kaayo nga honors kalibutan. Ikaw tingali mo summa cum laude og top notcher dito sa Harvard University. Pero ikaw mo labing mapaubsanon. Og mao ni nahitabo sa atong mga santos sama San Vicente Ferrer, mga ngilngig kini mga utok, Ignatius of Loyola, Agustin, Ambrose og tadan pa nga mga ngilngig kay mga utok, mga bright istanan, mga gitawag to silang mga suma sama ni St. Thomas Aquinas, pero ang ilang kaalam, ilang gipartneran og paubos. Ang mga dato kayo sama nila ni Queen Elizabeth of Hungary, nila ni kanaganing St. Louis of France, ug uban pang mga dato gipartneran sa nila humility ug pagtuos Ginoo, pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, porting nindutas ilang nahatag sa kalibutan. So kinsa man day ang tinuod nga membro sa gingharian nga misubol ug di na gyud matapos kanang mga taong mapaubsanon. Nya unsa man ang mapaubsanon? Gitawag na siya og mga tarong nga tao, mga matarong nga tao. Mao bitaw ang atong reply diri sa atong ebanghelyo, sa gospel. Sa to atong reply. Tubag na to ba? Unsay tubag na to? Mauna nito. Sige lang kita. Ang katarong mulambo sa iyang panahon ug ang kapuno sa kalinaw hangtod sa hangtod. Sundang kana, justice will flourish in his time and sa to?
And in English anang kapuno sa kalinaw. Oh, kana. Oh. And fullness of peace forever. Oh, na siya. O niya, kamuron, tarong mo nga pagkatao. Kung naaroy adik nga musod sa inyong balay, unsa may tinarong nga tinagdan aning mga adik. Kana bang matarong nga pagtagad, dili nang yawanon nga pagtagad, kay pwede man na ito yawanonon pagtagad. Kanang tarong yung kamutagad sa mga adik. Imong anak, tapulan kaayo, bugo pa yun, dako pa yun kay kaon, supakiro pa yun kay istanan. Unsa may matarong nga paagi sa pagtagad anak. Ayaw nang yawanon, ikang buang ako, ikaw ha? Siging pamuyboy, siging panunglo. Tinarong ka na. Nya ko nang pare, nakapaanak sa imong pag-umangkon, unsa may tinarong nga pag-tatars pare. Nung nagproblema in tawag asa ipalit og gatas, nya sige pag yung tago. Unsa may tinarong nga pagtagad? Libakon? I-post sa social media? Na siya. Pasabot, unsa may tinarong nga pagtagad sa mga dili tarong nga tao. Muna kining gihisgutan diri mga kobra, mga leopardo, unsa pa nang uban diri, mga leon, mga dili man ni tarong, mga bangis man ni nga mananap, pero kamaong mo tratar di ay ang tao ngadto ani. Makigsaw rag kaon sa mga bangis nga tao, makigduwa-duwa ra sa mga kobra. Di ba? Ang pasabot di ay, ang gisulti di ay ni Kristo nga niingon, in one word, love your enemies. O, kana siya. Muna'y pinakatarong, love your enemies. No, kamo, do you love your enemies? Huot, no? Huot atong dugan ba? Nasa ning sugo, love your enemies. Mao man ginay makapalambo sa katarong og sa kalinaw, wa man gilain. Himuang higala ang imong kaaway og gimagnify na ni Kristo sa iyang pag-abot dinhi sa unang pag-anhi. Nagpalansang siya sa cross aron higugmaon ang kaaway. Nya maorasan na iyang paninglo nato sa iyang ikaduhang pag-anhi nga mao na isip maghuhukom, hukman taniya. Og moingon siya, misunod mo na ako. Wa. Mingon dayon ang pare, misunod ko Lord, kay kada buntag, magdupa-dupa ko. Isa na ilansang, wa, kulikta. Dede, sure ko man. Pila ka masanang kuha ni kada buntag taon, ang gamay ka man taon kaya tanan. Pero matigom mo, arang-arang sa noon. Muna, nga ikaduha, ang tao daig mapaubsanon, andam nga muhatag sa tanan ngadto sa iyang isig katao. Muna doon na sa isugo si Kristo nga nag-ingon, sell everything you have, give it to the poor, and you will have the kingdom of heaven. Pasabot, kining akong gingharian, ihatag ra rin ako sa mga tao nga andam gyud muhatag sa tanan ngadto sa iyang isig katao. Pasabot di ay, if we empty ourselves, kung ato na ning ang sana nga, kana bang ato na bang ihatag ang tanan ba? Imong bana, imo nang ihatag, anak, ihatag, asawa, ihatag, kwarta, ihatag, balay, ihatag. Ang ipuli des Ginoo na kingdom of God, kaning kingdom nga mulukop sa kalibutan, kining kingdom of peace, kining kingdom of holiness. Ninduta no? Awa lang gyapon mo nindutin. Karon bitaw na maligya man ta aning atong kuan sad bag-o na sang mga slots, 1,000 ka slots nga tag 3,000 nga gitawag na tog faith and power slots. Malingaw jud ko naa gyud maglumba og pamalit. Nya ni agi atong paborito din hingting donate nga murag sobra na tingali ni kalima siya nag-donate nato nga og di man na siya mo'y unang maka-angkon dayon ana gina siya sa top 10. So karon nanatay nahalin nga mga 20 ka slots. Oh, wa na. 980 na lang ang kuan available. Nya nagi mag-una dayon ani, Father, angkon ko
Ani mo sulti dayon ba? Kuy kasalamat gud. Wa pa jud ka mahubsi diha. Ingon ni siya, unsaon man pa diyan pagkahubas nga sobra pa man kayo ang ibalik sa Ginoo. Mo ni ang sikreto. Inighatag nimo, mingka nga mahurdan ko. Pre atong biyuda ba? Hatag siya duha ka sa dako, hurot yang kwarta. Ayaw ka balaka. Kay dunay gisulti ang Ginoo, the more you give, the more you receive. If you give something, I will give it back to you 100-fold. Kung maminaw ta ani, relax kay tao. Mawad-an kag usa ka bana, tagaan kag 100 ka bukbana. Mas maguol pa ka. Magsigi pa kag kasilos anang animal dako. Di ay daghan, di ay pari, di ay mga liminister nga makuyog nimo sa simbahan ba nga mura ra sad og bana nga mo care nimo. Pero walay tinukhangay. Pero mo kumpiyansa ka, matukhangan sad. Nahimong bantugan si San Andres Apostol dili tungod sa iyang pagkadato o sa iyang pagka-professional, sa iyang mga degrees nga nakabot. Tungod lang kini sa iyang pagsunod ni Jesus. Si Andres Bonifacio usama na sa mga heroes nato nga gi-declared, gihimo sa na siyang patron sa atong mga katubang mga mga NPA, maunay ilang kuan nga armed struggle niya. Namatay ni siya sa akong gibasa dito sa internet, mga 33 ang edad. 33 kay kanan ko ang basa gubat. So mura siyang edad ni Jesus, 33 at namatay. Kung saan na siyang kasing-kasing, mao gihapon ang pagbiya sa iyang personal na kaniniyang mga comfort, sa iyang personal nga wealth aron mo alagad sa katawhan na Pilipinhon sigon sa kausa nga iyang gipili. Sila si San Andres ni kuyog ni Jesus. Maglibog tano kanang bitang mga tao nga mobiya kas imong balay, sa imong ginikanan, sa imong pamilya aron maglakaw-lakaw nga wa nay kwarta, wa trabaho. Maka-imagine mo ana, ganahan mo anang kinabuhian? Ha? Di mo ganahan? Oh, mga anti-Christ di mo. Kana bang ganahan jud kay tanong nga naatay balay, naatay yuta, stable ta financially, mo normal no? Nya imong tanang mga anak, ma-professional gyud, nya makatrabaho pod, mas stable. Kana mo'y atong gitawag og ideal life. Pero ang tinuod gidi ay nga ideal life, kana gidi ay stable ang atong relasyon sa Ginoo. Kay daghan man kay diha nga dagko kay balay, nindot kayog mga degrees, pero way maayong relasyon sa Ginoo. Nya kay wa may maayong relasyon sa Ginoo, ang ilas ang relasyon silang isig ka tawo, guba sad. Daghan kay mga lawyers, ang kontra nila ilaras ang igsuon. No? Daghan kay mga dato, hapit na magpinatyanay sa ilaras ang kaugalingong igsuon. Daghan kay mga dagkog balay, pero maglalis lang sa kural nga ilang gihimo. Oh, kanang sagbot sa tanom sa pikas kural niya, moumbaw nga tos kural niya, mga hog nga tos pikas, magyaw-yaw dito sa pikas. Magyaw-yaw. Kana, gagmay ra gyud kay na sagbot. Ana. Kay di gid niya patungtungan sa hugaw sa iyang silingan ang iyang nataran. Mao na siya. Ang mga kanal magkabuang og agi asa agi kay imbes katong normal nga agianan, butangan naman og koral, alihan naman. Nya mingon asa naman ni agi among tubig sa bahala mo diha. Nganong pagion man adres among yuta. May kayong ipanglubong si yuta ni mga tawhana. Unya bitag mamatay. Moabot man nga tos bahat, moabot nga to gapataka naman lang pa manungtong pa dito atong tuang tagas na kayo tungtunganan.
Yang di atas ubos, kabugat na ba ani? Ikapito naman mo diha, ako di akos ubos. Wa na nireklamo dito sa baha ko eh. Mahalang mo abot nag 7 story. Mauna. Nga, maghuwat kitag mamatay. Una pa ta mahimong mapaubsanon. Una pa ta mahimong musugot nga mubiya sa tanan. Ayaw. Samtang buhi pa ka, samtang batanon pa, biya na. Unya sunod ni Kristo. Ug mao ni ang gihisgutan diri sa unang pagbasa ni sa ting naghisgot ato. Sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Matod pa niya diri kinsa may makaluwas nato. Way lain si Kristo. Hudiyo o dili Hudiyo, usa ra gyud makaluwas si Kristo. Nya kanang imong kwarta makaluwas na dili makaimpas hinuna nimo. Tanawa isipa ang imong kwarta nga mao imong kaluwasan. Di ba magkusmod gyud na imong naong. Pirmi gyud kang kuyawan. Pirmi kang insecure. Tinuod dili. Oy, magluos na lang kag ihap ang imong kwarta, mawadag 20 pesos, luos lang kag pamasangil, siging pamasangil. Hasta ang mga anak malatusan na lang pamasangil. Kamo gigakuha dinhi, kisa may laing mo kuha dinhi. Anong nawa man tong 20 diri? 20 pesos. Ang anak gilatusag balik 2,000. 2,000 lang kasakit sa anak ko eh. Nya kanang atong pagkahimulag gikan ni Kristo, mausad na siya ang tuburan sa atong mga kasakit o kalaglagan. Muna si San Andres, sila San Pedro, San Juan, nahimo gini silang mga modelo ubang mga apostoles ug mga santos nga nagsunod nila unsaon paghatag og kaning gitawag natog kaluwasan ang mga tao. Unsaon man isangyaw ang pagtuo diha ni Kristo. Mo na ingon San Pablo diri, kinsa may maluwas kadto ra sang naduol ni Kristo. Kinsa man say naduol ni Kristo kadto ra sang nituo niya. Kinsa man say motuo kun wa sila kabati sa mensahe. Kinsa man say mohatag og mensahe kun wa sa kunoy gipadala. Nya kinsa man say ipadala kun wa say mosugot. Nya kamo mosugot mo nga pabiyaon mo sa inyong balay. Mosugot mo nga ang inyong amahan, inyong inahan, biyaan. Oh, tanawa. Ano duko. Muduko manon. Unya. Unsaon pagkaluwas sa atong isig katao nga di man sa dita manugot. Muna ingon Ginoo, sige man kong tawag, sige man kong tawag. Pero wa man kayo'y manugot. Wa may mutuo sa akong mensahe. Mo itong ingon sa propeta Isaías, kinsa may mutuo sa among mensahe? Nakadungog, sigig simba, kada adlaw. Pero di gyud kabiya. Yung nag-ingos Ginoo, biyain na. Biyain na, kay babag na sa atong relasyon. Timing bitaw tingali no kining bag-o natong slots karon. Kani bang 1,000 slots para sa atong 3 million na projects phase 2. Ang title ani nga atong slots karon nga 1,000 ka buo nya tag 3,000 kada slot. Faith and power slots. Faith and power. Pasabot og mopalit ka ani imo gyung gibiyaan ang imong kwarta. Wa na kay hunahuna-onon. Pero tagaan kas Ginoo og dako kay mahandi kanang gitawag og faith and power. Actually, magkuyog ra ni sila. Unsa may mahitabo kung naa kay faith, unsa man nga wealth ang faith, ang pagtuo. Ang pagtuo makawagtang Dios kahadlok. Makawagtang sa kabalaka. Gisayunan ka na makapalit ka kag tag 1 million na ka-relax. Nga daghan man kay diha mga milyonaryo o mga bilyonaryo ratulon kay tanan. Hadlok sa COVID.
Hadlok is COVID. Dili makasagdan ang ilang binilyon aron tagaan sila kalinaw in front of coronavirus. Pero tanawa lang ga, puyo lang sa sidewalk. Nawa, imbitaron pang COVID. Are. Manglingkod ta. May nidini kay wa mi pamahaw. Kanon ka namong kubira ka. Uy, ang COVID boy bulikay manaka ato mga balay nga sirado. Kato bita mga balay nga air condition sa mas balay pare. Adto dito mo saka. Katong mga disakyanan, kana bang sigig sakay ana mga sakyanan nga SUV ba? Mo to is gokuros COVID. Ganahan ng COVID o kanang aircon ba? Pero kaning galakaw nas dahan na porti ng pagtungas now. Uy, ang COVID mulikay. Anya, moto ka nga mo na solutions COVID kanang nga ang imong pagka lakaw-lakaw lang desdahan kanang wa kay aircon. Ay ipamaligya na ng inyong balay. Biyain na. Diba? Kanya ang halin, ihatag na rin simbahan. I-donate 1,000 slots. Si Halog, di ni mauman. Kana niya mga sakyanan nga SUV, baligya lang na. Niya ang halin, ihatag na niya. Maglakaw na lang mo. Ana, awa lagi COVID. Tuo mo na, dili. Wagi mo to. Pero si Andres, si Pedro, sila si Juan, kisa to ko si Santiago, oy gibiyaan oy. Ang ilang panginabuhi, ilang gibiyaan kay misunod sila ni Hesus. Kinsa si Hesus para nila, dili lang panginabuhi si Hesus, kung dili siya mismo ang kinabuhi. Mo nang ingon si Hesus, I am the way, the truth and life. Biyaan ko ning panginabuhi, biyaan ko ning security sa akong kinabuhi, kay mukuyog ko sa tuburan o tag-iya sa akong kinabuhi. Pagkanindot na desisyon, kuyog manggani kas imong uyab, biyaan magani mo imong mamag papa, nagitawag ra nimong imong uyab og kalipay sa akong kinabuhi. Pero di na mo'y naghatag nimong kinabuhi, punano ng imong kinabuhi, paburoton pa ng tiya ni mo ana. Nya ni human biyaan ra ba ka? Nya mingon ka, where you na? Nya mingon sa siya, mingon na ng cellphone inigbaos, cannot be reached at this time. Out of coverage area. Oy, mga buangon kinas tanan. Biya mangani ka. Magkabuang magipangita imong gidikanan imong hain na kanta kuyog sa uyang. Sakay itong motor nga wa say registration. Nga ang gasakay wa say lisensya. Jesus, masakyan ka anak, wa registration sa marriage, wa say lisensya. Na, burot pa ka. Nya nano mo kuyog ka na? Nya di na hinung ka mo kuyog ni Kristo. Nga mao gitag-iyas kinabuhi, mao gitighatag og kinabuhi, o kaluwasan sa kinabuhi. Oo na siya. Karon dinis atong simbahan, daghan kay naghatag og kinabuhi nato. Gahapon mo tingali ning mura ko gisipon kay hapit ko ito, imbis matuog ta ko kay siging misa munapon ta ko, naidaghan magsingtawag pa diya na sa kay bisita, kay magpa-picture. Picture sa ko dasi ko pa-picture. Kada picture sa asam ni itonol pa rin ako dito sa opisina. Lain na sa picture, asam ni itonol pa rin dito sa opisina. Ako, grabe ha sa kong naong limsan na naman. Sige, limos pa-picture niya, limos. Pa-picture, limos. Pero sige, lang yung nindutan na ning imong simbahan pa dire na kunti man gini akong simbahan. Kamu masay nakapanindot aning. Yung sa may hinungdan nga, minindot po ning. Anong daghan man sa ni-donate? Kay ako sa mismo, naningkamot sa ko nga, mo donate din hi. Una, nung akong ginahon sa una, ang akong stipend sa, ako sa i-donate dire. Imbis tagaan kong stipend para isuot sa bulsa, niya i-date sa Madrid. So, ako i-donate dire. Aron dili kay ta madisgrasya. Biyaan ko na lang na. Tanawa, di ba? Daghan kay ni donate. Mao sa nagibuhat nila ni Andres,
hasta sa ni Andres Bonifacio nganong daghan mang nisunod karon sa iyang kausa hangtod karon tungod kay iya sa gidonate ang iyang kinabuhi para sa kaayuhan sa nasod. Dili ni siya sayon, pero mo ni ang pinakanindot. Dinhi dapita mulanog ang atong tingog ngadto sa tibuok kalibutan matod pa sa atong tubag sa Salmo. Ang ilang tingog, ang ilang mensahe migula latas sa tibuok kalibutan. Si Pedro kalungsod, wa gito magyaw-yaw, wa gito magmensahe, pero ang iyang dugo nga miagas dito sa Guam, mao'y naghimong mensahe sa tibuok kalibutan nga minilyon ka mga tao ang mitambong sa iyang canonization of thanksgiving. Si Lorenzo Ruiz, wa gito magwali, pero ang ilang dugo nga miagas dito sa Japan, mo'y nakapahimong Lorenzo Ruiz na sikat kaayo sa tibuok kalibutan isip santo. Kamo, andam sad mong mahimong santo o santa,